inyong mata, ang continuous tears makalubricate sa inyong mata o makatabang sa pag-protect niini samtang ang emotional tears dunay mga health benefits usab sa inyong panglawas. Ikaduha, subay sa pagtuon, ang paghilak maka-activate sa parasympathetic nervous system nga makatabang sa pag-relax o pag-digest. Ikatulo, ang paghilak makapakunhod sa kasakit sa inyong gibati. Ikaupat, ang paghilak maka-improve sa inyong mood. Ikalima, pinaagi sa paghilak makakuha ka og support. Ikauno, ang paghilak makatabang kanimo pag-recover gikan sa kasubanan. Ikapito, ang paghilak makatabang og restore sa imong emotional balance. Ikawalo, ang paghilak makatabang sa paghinawa sa baby. O ikasyam, ang paghilak makatabang usab sa bata aron dali makatulog. Mga kabombo, normal lamang sa tao ang maghilak. Busa, ayaw ikaulaw kung ikaw nagahilak. Nasayod ba kamo? Kung unsa ang lima lamang sa common nga mga benefits sa pagkaon og abukado? Una, ang abukado maayong makuhaan sa monounsaturated fat og vitamin E og maayong source sa folate. Dako usab kining tabang sa pagpanalipod batok sa heart diseases og makalower sa blood pressure. Og ang abukado epektibo usab sa pagpaubos sa kolesterol. Mahimo usab kini makaregulate sa atong appetite og katapusan ang abukado makatabang usab nga mahimong healthy ang imong mga mata. Nagmahal karon ang mga palaliton. Busa, gikinahanglan nga magmatngon sa mga angay paliton. Atong ipanigurado nga dili kita malugi sa gipalit nga produkto. Ilalom sa balaod, ang Consumer Protection Act gibawal ang pagpamaligya og mga produkto nga wa nagsubay sa product quality or safety standard nga gimando sa balaod. Ang kinsaman nga negosyante nga nakasupak sa balaod masilutan pinaagi sa pagbayad og multa gikan 1,000 pesos hangtod 10,000 pesos o kaha mabilanggo nga di muubos duha ka bulan hangtod sa dili mo sobra sa usa ka tuig. Ang mais adunahan sa fiber, proteins, carbohydrates o essential micronutrients sama sa potassium, magnesium, vitamin A, C, folate o antioxidants. Apan gawas niini, dunay mga health benefits usab kung imong iapil ang mais sa imong diet. Ang mais makatabang improve sa health sa imong mga mata. Ang pagkaon og mais makatabang usab sa imong weight loss. Ang mais epektibo usab nga energy booster. Makatabang usab kini pag-maintain sa imong blood pressure. Ang mais makapaubos usab sa risgo sa diabetes. Ang aloe vera, usa sa mga tanom nga dunay daghang health benefits. Ania, ang pipila lamang sa mga benepisyo nga makuha gikan sa aloe vera. Una, ang aloe vera gel powder, makatabang pagpaubos sa blood pressure. Ikaduha, ang aloe vera, makastabilize sa inyong blood sugar. Ikatulo, mahimo sab kining mouthwash o makatabang sa health sa inyong ngipon. Ang aloe vera, makatabang usab pakigbatok sa skin aging. Ikalima, epektibo usab kini pagwagtang sa inyong sunburns. Ikaunom, ang aloe vera dunay natural anti-inflammatory properties na makatambal sa acne. O ikapito, ang aloe vera dunay natural antidote na magamit batok sa skin irritation. Mga gabayan, aron dili apektado ang tingog sa tao, likay ang paghinubrag gamit sa inyong tingog. Ipahulay usab kini kung kamo nagbaton sa balatian. Batasan na usab nga malikayan ang pagsingit-singit. Tamde ang pagbaton sa maayong teknik sa paginhawa kung ikaw usa ka mga awit o naghatag diskurso. Ayaw usab iduyenduyan ang imong cellphone kung may kaistorya sa pikas linya. Mas maayo nga mogamit sa mikropono. Kung may buhaton nga pakigpulong, aron kalikayan ang allergy o laryngeal cancer, dugang sugyot sa health experts nga undangi ang pagpanigarilyo ug pag-inom kun ikaw bisyoso. Alas 5:35 na. Mga kabombo ka Star Nation, alay ra kita sa atong Bombo Radyo Mindanao Connections karong adlaw.
Bombo Radyo Mindanao, maayong buntag ka natong tanan ug welcome sa Bombo Radyo Mindanao Connections. Adlaw karon nga Domingo, Marso 26, 2023. Ang among panahon diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, wala gyud ulan, uga kayang palibot, gauga. Ang palibot Bombo Radyo Mindanao mao gyapon ang among kahimtang diri. Kagabi daghan nga mga establishmento ug mga kabalayan ang mi-join sa Earth Hour. 60 minutos nga pagkapalong sa pagpalong sa sugang dagitabnon aron makaginhawa sa mga atong Mother Earth. Daghan ang misalmot kagabi sa among Earth Hour Bombo Radyo Mindanao. O karon sa pagbabarog na sa atong mga dagkong mga balita gikan diri dapita sa among lokalidad sa among dapite. Duha ka Chinese national ang ugusa ka Pinoy ang nadakpan sa CIDG sa Region 10. Human nakuhaan kinig ubay-ubay nga gamit sa paghimo og bomba atol sa ilahang pag-serve sa search warrant dihang dapita sa may Bukidnon, Bombo Radyo, Mindanao. Kining duha ka mga Chinese national na ilang si Wo Chun Mao og si Lau Wo. Residente kini dirin dapita sa Makasandig ning among siyudad sa Cagayan de Oro. Sumala pa ni Police Captain Noel Oclaret sa CIDG Region 10 Bombo Radyo Mindanao nga kining duha ka mga Chinese national naghimo og bomba para sa mining. Ang bombang ilang ginahimo para sa mining. Bombo Radyo Mindanao diyan dapita sa may area sa may Bukidnon. Karong nga panahon na ang duha ka mga nadakpan nga Chinese national gay katakda kini mga tumang og kaso karong mga panahon. Samtang sa laing bahin adunay grabe kadaghan nga mga mariwana ang ipang-ibot sa atong kapulisan diyan dapita sa barangay Ginuyuran, Sitio Bagalbal sa Valenza City sa Bukidnon. 7,500 ka mga punuan sa mariwana ang gepang ibot sa among kapulisan. Doon na kini standard drug price nga 1,500 pesos. Ang nagtanom ani Bombo Radyo Mindanao, wala na diya. Ang plantito, wala na diya. Human kini gitanom sa tunga-tunga nga bahin sa Kasagingan, sa fertile kayo nga yuta diyan napita sa may Valenza City, Bukidnon. Human kini gipang ibot sa among kapulisan, ilang kini gisunog. Ilang gisunog Bombo Radyo Mindanao para di na gyud mapahimuslan. Sabisan unsa man kay basig i-recycle unya. So padayon pang gipangita karon kinsay nagtanom niini tungod kay dihang naabot ang atong kapulisan sa Provincial Drugs Enforcement Group sa pagpangulo ni Police Lieutenant Colonel Brian Ilaya Ripunte. Pagabot nila sa area, wa na diha ang nagtanom. Wala na diha ang mag-uuma. Wa na diha ang plantito nga mitanom sa maong mga marijuana. Mauneo ng tiil, sumunod dagko ang mga balita karon panahon na gikan diri sa Bombo Radyo Cagayan de Oro o karon ito'y pabarog dito dapita sa Bombo Radyo Davao or Bombo Radyo Davao pinaagi ni LJ Florente Florendo. Dagang salamat Bombo Lorenz Heralde, salamat kayo no. Syempre, ang kinigyapon ang atong pagpabarog sa katong hugna sa mga balita dinhi sa Bombo Radyo Davao. Alang lang sa atong Bombo Reports Mindanao Connection. Kinigapon si Bombo LJ Florendo gikan sa Bombo Radyo Davao. Atong kahimtang diri sa panahon sa Davao Region no, syempre, wala mga sama lang gyapon sa nahitabo. Kagapon kay ano, medyo nakasinati ta og mga pag-ulan lang tong maging adlaw apan karon nindot ang panahon nga kina sugaton sa atong mga atleta ilabi na sa mga musalmot karon sa Ironman 70.3 mga kabombo kay ano po ni usab sa gikahinaman nga mga events karong Marso diin almost 1,700 ka mga atleta karon ang magpaigmat sa kusog, magpaigmat sa kusog mga kabombo nga mulat dungan nga mulata sa 1.9 km swim, 90 km bike ug 21 km run nga magamoy kalangkuban, gilangkuban sa 70.3 kilometers nga ruta. Mga kabombo, syempre no, ubay-ubay sa sad ka mga atleta pod gikan sa 49 ka mga nasod ang gilauman nga musalmot karong adlawa. Busa ginatkan pud sa mga Davaoenyo
o especially kay anuman pod magpahigayon pod og temporary nga closure sa mga kanag-unang kadalanan, especially sa Maydaang Malacca Highway sa Davao City, o gilauman ka na nga ang ruta mo nga mulatas gikan Davao City hangtod Tagum City sa Davao del Norte. Sa Pikas Bahin, mga kabombo, usa ka makasubo nga higayon alang sa pamilya pod sa usa ka gipanganak nga co-joint twin sa Tagum City, Davao del Norte, diin nakawatan sila sa usa ka nagpailang DSWD officer or sa ato ginag usa ka scammer ba ang nagkawat sa ila og 50,000 pesos nga donasyon or hinabang alang sa bata sa co-joint twin or kambal nga gipanganak sa Tagum City, Davao del Norte. Sa pahayag mismo gikan sa iyang tatay, oy ubay-ubay ka mga netizens pod ang nagambag-ambag alang lamang sa pagpanambal sa ilang kambal nga anak nga dunay pinasahing kondisyon. Apan aduna daw ni duol kanila nga DSWD daw nga representative or volunteer kung sabay ginatawag na nila unya ko andaw pagpangayo daw sa OTP nga OTP or one time password alang sa ilang mobile wallet nga account, oy murag successful ning murag upland sa usa ka ano ba scammer ba unya gikawat lang nila or gikawat ang 50,000 pesos nga kantidad sa mga hinabang unta nga magamit sa pagpanambal sa ilang anak. Apan kuan pod subo man kay hinumduman apan malaumon gyapon ang pamilya nga magpadayon gyapon ang pagdawat nila sa ilang mga hinabang o gyawat na lang mabawi-bawi pod ang hinabang nga gikuha o gikawan kaniya. Gisaaran pod sila sa DSWD nga hatagan sila og dugang og pinansyal nga suporta alang sa kuan pod alang pod sa pagpanambal pod sa ilang mga sa iyang kambal nga anak na kuan pod according pod sa mga doctors pod no aduna pinasahing nga kondisyon ang iyang anak ilang mga anak nga duha ang ulo ug usa ka lawas. So eventually usa ka kasing-kasing ang ilang gikuan ang murag gisaluan sa anak ba niya luoy kayo tong kahimtang sa ilang mga anak pod no kay dili pod kayo maayo nga pamalandungan nga nagantos na gani sa balatian gibinuangan pa jud sa scammer niya padayon pang ginapanubayan kini sa DSWD regional office ning kahimtang sa usa ka pamilya nga tumang nagantos kay gigawatan sila og hinabang niya padayon nga po ning ginapanubayan kining balita mga kabombo kay padayon gyapon sa pagmonitor ang DSWD regional office 11 mga kabombo. Mukato ang mga balitang among nahipos diri sa Bombo Radio Davao, ipabarog nato ang ikatulong hugna sa Bombo Report o sa Bombo Reports Mindanao Connection pinagi sa atong kaubanan gikan sa Bombo Radio Jensan Bombo Levy De Leon. Daghang salamat Bombo Radio Davao, Bombo LJ Floredo. Bombo Radio Philippines Mindanao Area, may buntag kanatong tanan. Una sa lakat sa panahon ni namo din sa dakbayan sa General Santos nindot ang dagan sa panahon na karong tawa or karong nga buntaga gani makita na pod karon nga bisitahan na pod kami kini laging tumang kainit kay wala may indikasyon nga dunay mga maabot kay mga pagdagom or gani sa kasamtangan wala poy nakita gid namo din nga baga-baga nga mga panganod mo indikasyon nga medyo mapakuan masalipdan na kining si Haring adlaw karong buntaga. So, kuwat mabuto nang matungtong na gana yun niya sa especially kining pagsaka na gyud sa udto ay wala na grabe na gyud tumang kainit na po ng masalitian sa mga generals. Pagpabarog na sa ikatulong hugna sa Bombo Reports Mindanao Connections o katapusan may kalabutan ni ining kainit sa panahon nagpagawas na karon og 5 ka adlaw nga forecast sa heat index ang General Santos City. Gikan kini sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kun PAGASA. Makita sa datos nga gipagawas sa PAGASA mga kabombo, Bombo Radio Mindanao, nga sa Marso 27 og mga adlawa, maoy adunay chance sa pinakataas nga heat index nga masinatian din ni sa dakbayan General Santos. Ang heat index motongtong kini sa 59 degrees Celsius. Karong adlawa gani base usab sa datos nga makita sa PAGASA, 48 degrees Celsius ang heat index karong adlaw. Okay? Samtang sa maabot nga musunod na adlaw sa Marso 28,
tungtong na usab sa mulabas sa 50, no? To be exact, 53 degrees Celsius ang heat index sa Marso 28. Og sa katapusang forecast sa March 29, balik na po sa 55 degrees Celsius ang heat index nga masinatian din sa General Santos City. Kanamduman, nagpahimang doosap si Dr. Fidel Peñamante, ang kani presidente sa Johnson Medical Society, nga ito sa katauhan, nga, especially, namayo din sa Johnson, nga ngayang himuon, nga mag-inom kanunay dagang tubig, matag-adlaw yun kini, walay, kuwan eh, walay, kumbaga pa, alternate nga, mupili lang adlaw. Kada adlaw, matag-karunungin niya, inom yun, sakto, o tubig. Kumahimo, dili usab mo gawas, matod pa kaniya, sa mga, nagkadaya mga panimalay, especially na, kung, kining mo kwa na no, aning kauduhon kay mo gyud kini ang peak usab grabe ang kainit kung dili man importante kinahanglan mo gawas ay dili sa gyud mo gawas mekanik kay mo kanang panahuna nga posibleng angko nag mga heat stroke especially na kung medyo huyang ang panglawas og bisan pa man sa mga katong adunay sakit sa kasing-kasing ay tingalig madisgrasya na hinoon gumikan lagi ni ining tumang kainit kay dinhi pud sa Johnson lately, mao gining kwan pod mga kanabitawng dako kaayong mga bagulbol sa katauhan ba. Eh grabe daw lagi, mura bagi paduol daw sa adlaw ang Johnson kay atumang kainit. And I'm quite sure nga sa ubang rehiyon usab din sa Mindanao mao po ni ang nasinatian na pero ang pag-asa aduna na nagka-specify nga heat index forecast alang sa Johnson. Bombo Radio Philippines Mindanao Area, magkantong pagpabarog sa katulo o katapusang hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection sa itong ibalik ang linya sa itong sister station din sa may Bombo Radio Cagayan de Oro. Pinag-usap ni Bombo Lawrence Heralde. Bombo Radio Mindanao, magkantong Bombo Radio Mindanao Connections. Adlaw karon nga Domingo, Marso 26, 2023. Atong kauban dito sa Bombo Radio Davao, si Bombo LJ Florendo. Diha sa Bombo Radio Johnson si Bombo Livy De Leon. Gikan diri sa Bombo Radio Cagayan de Oro, ako si Bombo Lawrence Heralde. Kaming tanan mo ingon para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo. Mubalik kami huwag lamang nini. Pipila ka impormasyon kabahin sa erectile dysfunction. Nasayad ba kamo unsa hinungdan sa erectile dysfunction sa mga kalalakian? Migawas sa pagtuon sa mga eksperto gikan sa National Institute of Diabetes and Digestive and Kidney Diseases nga daghang rason kun nganong masinatian ang dili na pagtindog sa kinatawo sa mga lalaki panahon sa pagighilwas. Kini naglakip sa pagbaton sa sakit sa high blood, type 2 diabetes, chronic kidney disease, ingon man balatian sa kasing-kasing o blood vessel. Makasinati usab sa erectile dysfunction ang mga lalaking nagpatambal sa sakit nga prostate cancer o bladder cancer. Migawas usab sa pagtuon nga mosamot ang dili pagtindog ni Manoy kung nag-antos kini sa psychological problem sama sa